Nani ra ang teknik diri pag gusto ka mulag og mga lugar nga gusto nimo adtuan. Mo na ipangutana sa mga kauban nimong hapon kung unsay naa nga lugar, nganong sikat siya. So kay gahapon makauban ako sila. Samot na sa biyahe kay layo. Samot na mga 1 ka oras ang biyahe or 30 to 45 minutes. Sige ko pangutana na kung nakoy lugar nga gustong adtuan. Parehas karon December, medyo taas ang mo ang pahulay man. So nagapangutana ko sa mga hapon. Example kani nga lugar, shrine. Nganong ginaduaw na siya tao, nganong ginaanhaan siya tao ba? Siyempre, naani mong ka-curious diha, nganong daghan tao mo anha nga lugar, unsay sikat na nga lugar, nganong sikat na siya. So ang akong ginabuhat dire, teknik diha para makuan nimo. Aside sa Google kay na may sa internet dali naman nimo makita. Pero mas nindot man gutong experience nimo nga sa ilaha mismo mahibal-an nimo kung unsay naa nga lugar nganong sikat siya nganong ginaanhaag mga tao. So ana ran teknik diha. Ug isa pa, dako bugay ng tabang para ma-enhance nimo imong pagkipag-istorya sa nihunggo, di ba? Kaya ako pag di na ako masabta, ako ang pinaka-teknik diha. Ako ara nang kuanon, balikon ako ang yang istorya. Pag balikon nimo yang istorya nga ang tono pataas, pangutana naman na sila ha. Yahan ang isultig balik sa yun nga paagi nimo masabtan. So ano rin mga teknik diha. Ay karon kay hapit na among nagaya sumi. Pila ka adlaw na siyam. So nagapangutan ako. So gusto ko madtog shrine ug mga temple dire kay ang mga temple ug shrine dire manggod. For example kana nga shrine kay ginaduaw siya kay pangpawala sa mga bad luck ana. Nga temple pod, famous siya tungod anang pangpaswerte sa business ana. So karong taas atong pahulay. Laag ta didto. So muni kalaban na mo diri guys. So pagkabuntag tas ngani nga bulan, paingon na January, February. Kusog kay hangin. Hanga kayo baykon. So yun ana lang teknik diha. Kung curious ka na nga lugar, gusto nyo hibalan nganong ginaanhaan na siya tao kana nga shrine o kana nga temple nganong sikat na siya. Sumutan ako sa hapon.